presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kini nga po ninyo Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. Og sa tanang mga kaigsuunan mga kasama, awhagong ko kamo gamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga kura. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Kura. Kini akong problema bahin ni sa sakit sa kumbana nga ambot ug unsa ning sakita kay siga naman kay iyang mata nya masuko makulaps dayon. Kuyawan ko ba tingalig kanang atakihon siya sa sakit sa kasing-kasing. Pero aro inyo yung masera ng istorya no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Kung tayo'y magkakalayo pag-ibig. Nakatultulgis kantan ako da. Hey, ikaw saan eh? Di na ko! Kapoy ni mo, sunod-sunod, magiging pasingit, magkakano mo ilog, magiging sa guang-kuan. This is my time to shine. Naunsa magkatao na shine, bida sa Pwede ay. Ano rin, sunod-sunod yung kana ko, waman? Mau kan Kanta susunod. bili ko. Mau gani, kumukanta gani ko, ayaw magkanta. Kani mo kumukanta, ikanta ni mo. Ano, unsa yung lima na, day ha? Unsa yung bawal na, da? Yabag ko mo kanta? Ha? Aligising akong tingog, ha? Way labot ang imong kanta. O nga rin, unsa may problema? Ang problema imong mata. Ayaw palabi pangugat kung mukanta ka kay musigag ba imong mata. Musudlot, kuyawan kog matagak. Kuyawan tanimog maunsa ka. Ano taong mahadlok man taon ka, ha? Wa ka kibaw na mauni tawag og tantalizing ice. Unsa ngan? Tantalizing ice. Unsa na? Tantalizing ice. Unsa lagi na? Ambot, unsa na? Paparaw. Agoy, Da. Mao na mayo mo. Ana lagi kagapa ka ng lubot sa kaldero da. Unsa man tao di ka maluoy nako? Nimo? Oo, Nimo? sa kaldero. Paraw ka. Sige. Ayaw, wow. Lihay ka rin. Sakit na ba kayo na? Lihay ko daan. Da. Kura, kanang mata sa imong bana ba? Unsa man na siya? Daan na siya siyang pagkabata, Dili tay sa iya ng pagkatiguang. Pagkaro gani. Iya bagay kasulti na. Nagtarong bitaw ko tay. Unsa may nagkatarong kuno riana? Kaniadto ko no sa gamay pa na siya, wag na siya maingon ana, wala maingon ana iyang mata. Gani may pagkainsiko na siya tay. Ano niya karon? Mura nagmalulot daw budlat uyamot. Hanggaw dug kang ikaistorya ko raw. Wala gyud ko magbinuang tay, kanang iyang mata karon kuno na nga nidako na siya, pero sa uyab pamiwa pa na. Karon ka pa na makamatiko niya na. Katong nag-away may primero tay, dito ko nakabantay ang iyang mata, kay katong pag-away namo, pero di maginyang sukua, siga iyang mata, murag katagakon lagi, kuyawan ko. Unya, makuyapan lagkalit. Unya, pagkataod-taod no, naulian rasad. Unya, mauto, cute na kay siyag mata. Cute ko taon. O sa may nagka-cute ko na niya na. Cute na tay, uy. Dili ko ra. So, ipa-check up na ha. Kaya ko kuyawan niya na. Basig may sakit ng tawhana. Basin sa sunod ninyong away, unya, makuya pa na, dili na na maulian. Lo, mo ba tay? Ipa-check up ka na para masiguro, ha? Oo tay, akong ingnon si Sidro tay.
So, day? Ipa-check up na ng imong mata kay basig doon na hinungdan kung nganong musika nagmaayo. Nya, makuyapan lang sa pagpalit. Ato nang sutaon kung naunsa na. Ay, lumaday, kung yung hinagawi eh. Hanggaw ka mong kasidro, ipa-check up nato para masiguro nato kung unsa din hinungdan nga musiga man nagkalit unya makuyapan ka. Na, kay kwarta ipasik up! Una, manguwang ko tatay, basta mapasik up ka. Mao ni iyang klinik kani. Mo ni? O mao ni, sure ko. Tanaw, no, data. Dali na. Ay, murag lain kay gipati. Ay, sigalain na sige bati. Ay, mas kulbaan ang makakita sa imong mata. Kita sinunod. Dali na, sige yaw diha, manuda ta. Dali na. Good morning. Yes, good morning, ma'am. Nas, Dok? Oh, naaman, ma'am. Dali sud mo. Isa may magpa-check up. Ako, Dok. Oh, daan pa ko. Oh, dali nga rin, sud mga rin. Kaya akong tawag ko ang doktor. Pero, ato sa ilisangan sa pasyente, ma'am, ha? Kasi nga ni mo, sir. Sidro, nakugan. Tawagal ko, Sidro. Okay, sir. Edad palihog. 3-8, Dok. Okay, 3-8. Ma'am, excuse me. Yes, ma'am. Wa ka mahadlok sa iyang mata, ma'am, nga perting sigaha? Wa man, ma'am. Naanda naman ko, ana. Sige, mao ba? Excuse na ninyo, ma'am, ha? Ako sang ari ang doktor. Akong paibaon nga doon ay pasyente, ha? Sige, salamat. Sidro, ikulbaan man ko. Kulbaan man ka. Basi kung sa imong sakit ba? Dili ba ka na kansero si Bako? Stage 11, matulog, Pedro. Kapidro man to. May noon sa... Kulba dihay noon sa imo bitong dadere. Kuyawan ako ani. Ang ako kung nabalakan ba, kay makuyapan na ba kagkalit? Siga kay imong mata. Sos mo raw mag... Karon baka kitag butilya nga murag bumbilya. Siga kayo. Noon sa... Kado kanahan sa duty kastanan. Dot? Ah, Muni sila ang bagong pasyente, kanang laki, Dot? Gana sila? Mm. Okay. Pabuta lang ka diyo ta, kay tuwaso na ko ning gitype na ko sa computer. Okay, Dot. Ginoo ko mo to, doktor. Sidro, kung maotong doktora, manggawas ta. ngano mo day? Manggawas ta, dali na. Ngano man? Ma'am? Ma'am. Ma'am, pawato na kuno sa doktor kay diot lang kuno kaayo. Kay napa sa igitiwan sa pag-type sa computer. Mubalik lang mi ha. Sidro, tano. Day! Dali na ba? Ay, salamat, awin. Noon sa taon, gibawa to doktor. Kawasan noon ta. Nahadlok, magkukupagkakita na ako sa doktor. Ngano adto ka sa doktor? Tungod kay masiga pa siyang mata kay Nemo. Maudi Kumantay na. Maudi ay. Kasi mo day? Maudi muragwa. Gid mahadlok ang iyang sekretary nga nitan-aw nimo kay naanad na din siya sa mata sa doktor nga masiga pa kay sa imuha. Ay, idon tanay. Bolita. Ay, usingan ko ra. Muna'y nahitabo tay. Wa mi makapadayon og pa-check up. Katong giadto mig doktor ba katong giadto namo nga doktor kay masiga pa ang mata kay Disidro, masiga pa yang mata. Unya nahadlok mo. Wa mamunguta na kung unsay gitambal sa doktor sa iyang mata. Musalig pa kami adto. Wa man gani kay siya katambal sa iyang mata nga siga pa iyang mata kay sa kansidro. Samot na siya nga dili siya makaayo sa kansidro. Tingali mo, ingon na lang tong doktor. Sagdi na lang na, sir. Mahanad na ka madugay. Ay, words na. Unya, wala lang mo mangitag laing doktor sa mata. Wala lang tayo, kay okay naman kuno ang paminaw ni Sidro sa iyang mata. Ang kanat na lang yung kanang makuyapan dayon siya, bako masuko siya. Mao ba? Utay, ako lang sa ning obserbahan si Sidro tayo, kay unsa gyud mahitabuan ni niya. Pastilan sa anang sakita, katalagsaon pod. Mao cute, may untag piskat lang na. Mao ba? Diha gyud ko nakakita primero tay gawas ato nag-away mi ba. Katong yun nagpaburot na siya salbabida. Iya man ang kuan gitayhob sa iyang bakba. Sus, abi na akong musudlot ng ganiyang mata tay kay puti na magsigaha. Mura na magyung matagat ang iyang mata. Salbabida katong interior sa ligid sa truck? O tay. Oh,
mo ba? Ula gitay. Ay wa man mi kadag bumbas bisikleta. Iyang gipaburot iyang baba para usag kaayo. Muotag murag grabe gid to. Lisos na abilidad si mong bana ko raw eh. Kulbaan man sabta. Ay, sige lang tay, ako lang sana siyang obserbahan. Ug di gani, pasang-glason ko lang ni Permi. Kaya ano, makaayaw din ng sanglas. Ay para ba di makita iyang budlat nga mata? Wagin matambali ang akong bana. Unya, kanang iyang pagkakuyapon kun masuko, mao sa di usa sa akong gikakuyawan, kanang masuko gid siya maayo ba kay makuyapan lagi siya. Abi na kong giatake oy, pero mauli na naman sa dayon siya. Unya to, Day, ato na ko. nikaon na ka. Yes, manaday. Nagbawang dili kong samwit. Sa unsay ngan? Samwit. Bawo no nimo, gikaon nimo. Ala no, unsa di ka ora sa mauli? Overtime ako, Day. Mulera ko sa'yo. Di lang ko overtime ka. Pagtarong overtime, dili mo Di overtime. lang, gay. Magawa't man ka na ko, di ba? Pag-amping ha. Sige. Ato na ko. Oy, kadiyot imong shade. Ay, di kalimti. Oy, para di matagak lang imong mata. Nabalakag ko kay dugay na uli si Sidro. Ang ako ug maunsa ba. Pero ako lang giamaman akong kaugalingon nga basig nag-overtime gyud siya. Unya to? Dong Sidro, ikaw na nang naabot, dong? Oy, Sidro, ikaw na. Ay, ako ni, oy, kura. Aw, tay, ikaw di ay na di ay. Oh, ako ni. Ay, asa man ni tawhana. Uy, wa pa magyud mauli. Uy, kay may duty di ay ito. Oh, ngano di ay tay? Nakitaan man to na ako nga nagkuyog sila sa tunyo. Ha? Wa po nun sila duty. Kaya nakaistorya man Miss Isboy. Kaya naman mahadto ko nun sila sa ila. Pag sure di tay, oy. Oh, ato sa Isboy ka. Ato sa ila pangutan. Ay, animal magyud ni Sidro, eh. Bantay lagi din akong tawhanan ni. Karon lang gyud din ako. Asa naman ka? Moadto ko sa ilang isboy, mangutan ako. Nagbinuang nako ning tawhana. Bantay lang gyud din akong masakpan ko ni. Lugitong ko magyung mataan ni. Ay, lumya kura eh. Magkalugit ka kas mata to. Dili magani kahapit butan na ako kay mahadlo ka. Dili na karon tay. Maudi ay. May sabot na sila sa tunyo nga mangadto sila sa bar. Ha, namakak ka na kung hanggawa ka. Karon ka gid nako. Nahibaw ko asa na dapita ilang giingon. At tuon ko na. Tay, ato na ko, tay. Ayo! Oh, Mari! si Paritiroy man ron. Mari kura! Oh, kadiyot, pre! Nga naman ni nga mura manighangos. Nasa kay problema? Oh, pre, unsay ato, pre? Mari, si Parisidro ba? Oh, hain mong panuhak. Ako man pason, ambot og asa kang kanahan. Nasa ospital, Mari? Ha? Nga naman? Nadunggaban? Unsay ngan? Misukol ng siya? Asa bang ospital, pre? Sa pagkahibaw gyud nako nung nga nadunggaban ang akong bana murag ako na hinoy kakuyapon mo nga ako dayong gidali og adto sa ospital nga giingon ni Paritiroy. Unya, Dong si Drodong. Unsa man ni pagkahitabo? Kapas ako sa mong paa, Yabag naman ka diha ay. Noon sa man day ni? Nag-inang yun is Parentiroy. Unya, Katong lalaki nga sigang mata. Isog kay mo doon ako. unya, Gibangutan ako niya. Isog ba ko ako? unya. Ingon ko dili, boss, di ko isog. Ingon na yun siya. Yang anong siga-siga magkasi imong mata. O sa pagsika, ha? Di akong giingnan, boss. Masiga pa na imong mata sa kuha, boss. Kunya, siyang mayo, sukmag ko. Mauto nga pagsukmag niya, nisigag mayo akong mata. Giingnan nyo ko nga, sukol ka, ha? Sukol ka? Mautong gitunggap ko dahil. Ginoo ko niya basig usban ka ato. Abot lang dahil, kay suko kayo siya. Nasiga kayo kong mata. Aw, ako kuno siyang isigahan sa akong mata. Ginoo ko niya unsa man taw na ni Rondong. Uy, kaluoy ni mo. Adlo ko dahil,
Mabasig, tiwasan ko ato. O di ba, basig magkita mi niya, birahan ko atong kalit. Murag nagdumbol trabato na ako. Unsa? Mao ni akong problema ron. Kay basig dumtan atong tao ba. Gidunggab niya akong bana niya, tiwasan niya. Unsaon man ni nako. Nahadlo ko nga makakita gani siya permig away tungod ani iyang sigang mata. Unsaon ni nako, uy, unsay kong buhaton. Unsa man og kamo ang pasultihon? Cora. Hello, Ate Fred! Good morning! Good morning sa tanan. Bam, good morning dia, Bam. Dong, Pedro, good morning, Dong. Good morning sa lutupan ni Konsyal Redin Cabrera. Mahigala nas pagkumpuhay o puyo. Konsyal, Konsyal. Pasalamatan sa dato. Antan na mga suod diya sa lutupan. Sabi na gyud Si kang Konsyal Arnold Galisti. Arnold Galisti. Sige, ito, readers amigo mo. kayo. Si Konsyal Arnold Galisti. O sa iyang asawa, si... Ay, kalimot ko. Hello, Gulyat! Hello, Ate Pres! May adlaw sa tanan. Sa tanan nga namatin na to, Ate Pres. Good morning. Ate Jijin! Yes, Kuya Alan, mga mama, salamat kaayuhan sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas kayang energy. Happy, happy, happy. Pero may ang mga bata niya. Palit mo sa Diamond Yema, OBM Special, ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Palit kay Lami. Okay, palit yun mo og tasty fish cracker. Tasty fish cracker. Kuan kining dud pipi tablia mga bata. Atong imnon ang dud pipi tablia batag buntag yun sayo kay kondisyon kita na. Unya tasty fish cracker pod ang atong kanon nya ang ato ang Paulitos Macaroni Crunch niya, gubugom sa tag-OB Yema Special o Diamond Yema Special. Mauna nindot kay dato ugom-ugomon. Noon niya, ang ato pong mga kadagkuan, ang mga dagko po nga mo padoon sa ato ang trabaho, kinahanglan na atong imnon, maogyod ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, ang Sid Panyawan Coffee Mix. Mauna the best kayo, mauna na lami kay ikapiron, kay kondisyon, kay ka, nindot kayo mapagtrabaho, kay di ka magduka, padington kag maayo, kay doon na daghang mga ingredients nga makapalagsik sa ato ang kalawasan. Ang Sid Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sama sa opisina ni Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito, Inday Shin sa Bromwich PH niya. Ang iyang ipaggamit nga kape, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. O sa mga tao ni former Kapitan John Ramos, nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Mauna sa degi painom ni Cap Ramos, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, ang Sid Panyawan Coffee Mix. O labi na yun sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Ararao, og labi na gyud sa tanan na itong mga kaigsunan nga mo trabaho. Imnan nyo ang Sid Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ate Pres? Okay, ang seno na ito karong adlaw, Gulyat. Sinday Kura, Ate Pres. Kisagan? Kura. Kura. O ang si Kura. trato ko nga si Kura. Ang problema ni Ate Pres, kanila gitaw ni iyang bana, kanabang sigakig bata. Nya paanto sila sa doktor, wa matambali, kay ang doktor masigapas bata sa iyang bana. Day. Mao to nga iyang bana, naginom-inom taon, gibirahan kay kita magtao nga siga kayong mata, giingnan nga, sa mga siga-siga sa mata, suko ka dako. Sa siga pa man yung mata, sir, naglagot, gidunggab. Nya yung kuyawan nga, magkita sila ko sa basig birahan sa balik taon, kay nagtuo siya nga sigasigahan siya sa bahan ni Sidro. Moro na yung problema, Ate Pres. Katong iyang siga sa mata, daan na na. Morag ba Daan pa na, kuno tell kalitra na, kuno sana. Ate Pres. Ha? Nikalit Nikalit lang. Matong pati na sa awa Gulyat, nga wala kita sa una sa nangulang pa, karoon na naminyo. Narabay, musiga ang mata tungod kay na kay Gweter. Gwitter. Tinuod na. Di ba yan mo kalikayan? Mutumar ang gwit. Mutumar? Mutumar ba na? Mutunga? Mutunga? Mutumaw. Matumaw. Gwitter Matumaw ni ng mo. Gwitter. Pag idadara na rin Ate Pres, no? Naay mga batanon nga yung Gwitter. Yun. Pero kargado, pareha ni katong ngilingay kayong kartisya Ate Pres, Jitli. Gweter iya? Gwitter man to. No ba? Thyroid o Gwitter man na, di ba?
Yan na matyan, waiter? Wow, buhi pa siya, pero siga yung mata. Tumis, Oh, siga. lain. Sige. Pero ang symptom na kargado ang inana nga pagaw. Paggaw, Pagaw ka. diba? Pagaw Ang kwate, pres. Pagaw imong tingog ba? Pagawon mong Ako, kwate. sa'yo, mapaggaw na magwati, pres. Adi di man. Ako ate pres kay pagawon Sa mo tuayon ba ni ko. trabaho. Namadji ko nga mapagaw. Aga na bang pagaw ba pagawon ba? Sa una, ati pres, di ko paggaw. Kada magsyuta, bisa kung saan kung sakit, di ko paggaw. Naitaw dali mapagaw. Oh, pero karon na ati pres nga, medyo tiguang na ko. Gamay lang na itong show, kada magsyuta, kanta na, guman. Iniguman, kabuntag na. Pagaw Di na ka. Paggaw ko gamay. Huh? Paggaw ba? Barag laghaw. Laghaw, oo. Kanina. Ako di, dali man ko mapagaw. Wa ba ka ko'y waiter, no? Ay, umga kay prostate. Naghanan sila yung sakit ba, boy? Yawa ko din na siya. Gitter, yawa, di ay. Dali ko. Wa ba di ka, operahay na prostate ba? Mingon sila. Danlak man to. Ate, karoon to imo ha. Dili man to opera kung Danlak man to Lang iyalan. nito, ate pres. Oh. Gidungan ang opera nga akong hernia, yang akong prostate, gi-surgery para makaihe, pero dili gud ingon gi-opera nga gitangtay, Oh, gi-surgery wala lang. gyud kay prostate. Para madili na ko magdagdag bagog hos. Balik ta. Balik ta. Kani, unsaon man Kani niya? ako ipaambit gulyat. Ang iyang ang pambiti ba mao ni kani mao ni ang kuan di ba ka taon dumta na akong bana taon to na basig makita na akong bana iya ang patyon Tiwasan na ba? tiwasan ba mao ni ang problema ba Oh, mao ni akong problema kay basig dumtan taon unya sa nagdunggab niya ug tiwasan ni taon unsaon man nako adlo ko makita sila pirmig away ang hadlok siya makakita pirmig away sa bana tungod sa siga lagi sa mata taon at preso saon man ako sa kumbaton bagi ko no siya. Saan na ba? ang una na kong i-suggest niya no kanang iyang bana ayaw patuktukag mga tao. Palingiwa dayon ug tao ayaw. Ayaw. Katong iyang katong mag-shade siya. Dili lang ipasulob. Dili ipahubo ba? Wala pwede sa. lang. Ay, Ayaw. shade siya. Ayaw na Mag-shade siya. patuktukag. Ay lang hubuwa do. Gubuon ka nimo, magdukok ka magtanaw sa imong katwang. Di gid sa mo tanaw, di sa mga gigtutok mga tao kay matingama mga tao kung nasukob siya kay nagsigas mata. Tinoda. Oh, unya ang ako sad nga usaram gud ka doktor inyong giadto. May datog nagpahiling pamugla yung doktor, especially anang naay mga kanang doktor sa Gweter, no? Kasi asa kanang mga Gweter adto na sa mga doktor nga gitawag tingali gulat og internist. Interest ko ng Peter man. How ba siya, no? Uram ras Lain siguro na. Interest ba? Tinain man to tanan dito sa kuan. Mao ba? Oh. Abot lang doon. Huwag kalimutan. Tabis ko ilang Dili doktor internet ka na ng to. kuhan, basin kuhan gulyat, basin ka ng ENT. Basin. Yung pilan yan dunggan kay inti man. Ayaw pa. Mga tanan ng doktor yung sa doktor na thyroid o kading kuan, Twitter. Kadtong inyong giingon nga kanang uli sila kay doktor masiga pa nilang mata. Pangitang doktor lain nga dili sigag mata aron masolban ninyo. Aron masolban ninyo problema. Apan nya ako ipaambit lamang ayawat na lang mahayagan kag gamay sir o si sindir nga asawa baba. Kura. Ma'am Kura para mahayagan kag gamayhan raay. Kung ali ka dire sa Mateo 20 versikulo 34. Naluoy si Jesus kanila ug gihikap niya ang ilang mga mata. Ug diha nakakita sila og misunod kaniya. Kani murag dili kayo igo kay wa man nabuta imong bana. Gingon buta man ring kitang balas gyud nga nakakita pero mata magud gyapon gisgutan. Ay, Bab, dara de Bab. Endocrinologist. Maunay. Ang kana sa Twitter. Sa Twitter. Indo? Endocrinologist. Endocron. Ana na lang siguro. Usaran kong ka-doktor niyong giadto, ma'am. Para na akong gulyat, mas mayo inuuto ilang giadto nga doktor nga siga og mata, aron magkingon ng doktor nga ay pareham tag sakit. Mataka ba siyang tabal? Ingon to nga, kanilang tumara doon. Kay baon na ba sa tag, pare-pareham tag sakit. Ana to ba? Sigang mata. Usaram kong ka mata. Anya, mga nga, manimang tambal yung malagag kam ayo. Ang doktor, wam ayo. Siga pa magkagmata na ko. Be. Wa bagi doktor, bato na bitaw ni, wa may doktor, makayo dok.
Ana na lang dong, no? Ana na lang kay ubanis ang mga pag-ampo niya. Ikaw sad misis, ayo sa dagan dayon mo kita kang doktor sa sigang mata. Wa kay ba sa puyo sa great ra bigi makapasigas mata og naa joy tawo nga sigahon og mata. Murag na tingali. Kana sigag mata na may tambal na doon. Sabas. Pwede mo na ipatahi pagamihan ba? Joy. Walang kinalaki. Puyo, Jo, Pwede puyo. kang ilong na inisyonan ng mutaas. O, lagi, puyo, Jo. Balik tangkad do. Balik. Balitan si Cora. Oh, ana kay og mingon ka og siga og mata ang doktor. Sa ko nang gingon, pangita mo laing doktor sa tingalan doktoralan? Endocrinologist. Indok. Endocrinologist. Mao siguro. Oo, napanganda na yung day. Ayaw mo surrender dayon. Oh, nya katong gingon ni Goliath nga, ayaw lang ipatangtang ang glasses. Oh, ay lang. Oo. Oh, ayaw lang ipatangtang. Wala, inom kang manaptas ka ba yan nun? Ay, Goliath, Ay. nangutan ako. Kanaingon na nagsigaw og mata, madapan lang mo nga nga. Da, nusulirap laging mata. Kanasigaw mata dan, kay mao na mo sulirap. Oh, kamo, oy. Suwayin ako no, panitag sigag matabam. Tama kayo nga. Sulirap mang mata. Wala na sulirap nga nagsigaw man da. Lahi lang sumira pa na padungos-ubos. Katoy mo ikuan, sigag mata ni sulirap wa. Ha? Katoy mo ikuan, sigag mata ni sulirap wa. Hirap lang. Wa mong kumuhanga diyan mo sa ubos na pe. Kailangan ting taluman nun. Kuna ko ang puzzle, tiho.